Ang paagi sa Ginoo misteryoso, ug dili dayon masabtan. Sama sa tanom nga miturok diha sa kahilom, ug sa dagan sa panahon, sa paagi nga dili masabtan, ang binhi milipang. Apan dili dayon kita makaalinggat sa kalainan sa inaandaw adlaw nga pagtubo niini, hangtod nga moabot ang hustong panahon sa iyang pagkahamtong. Niining ikanapulog usa nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, kita gipahinumduman nga bisan tuod sa atong tawhanon nga mga mata, dili nato makita ug mabantayan ang mga lihok sa Dios. Dinhi sa kalibutan, nasayod kita pinaagi sa pagtuo nga siya aktibo ug sa kanunay anaa nakig-uban kanato. Palihog manindog ang tanan ug uban sa mapasalamaton nga kasing-kasing sa ulugon ta ang kaayo sa Ginoo. Diyos no magtutulog, ani agami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinining trigo, imong kaming ginawan, karon lamang mabuhi sa imong mga hatag. Karon lamang mabuhi sa imong mga Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naigsuon balikon ako. Ang Ginoo anaa gyud kaninyo. Naa sa inyong kasing-kasing, naa sa inyong panimalay. Kung nimo lang walandungan, naa siya. Mo na siya ay ingon na to naghatag og kalinaw sa panimalay. Sa itong panimalay. Nagdanag ka nato sa itong mga problema sa kinabuhi. O mag-ayos itong mga masakit o mga sakit. Naa ang Ginoo. God is in control in our lives. Believe it. Muna nga harumaanda kita pag sa ulog ng Santos nga misa. Huh? Basulan na ito ang atong mga sala. Maluoy ka, Ginoo, Ginoo. Maluoy ka.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan pasayloan ng atong mga sala dadung ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos ito sa langit. Kadai sa iyang mga tao di sa yuta. Ginoong Diyos tumari Diyos taman magagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtungan at samahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nalawakan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tubo sa amahan, dawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halagdon, O Jesucristo. Tupan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos nga magagagahom, among kalauman o kusog. Kung wala kami, mahimo, tabangi kami sa pagtuman sa imo mga sugo. O pahimuot kanimo, ang among mga buhat o tinguha. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Ang gingharian sa Dios sama sa dakong tanom. Kansang landong nga matahom, mupuyo ug musilong. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel atong paminawon. Nagingon ang Ginoong Dios, ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatumiyang bahin sa sidro, o gitanom ko kini sa kinahabugang bukid sa Israel. Mananga kini og mamunga ug mahimo kining matahom nga sidro. Magpuyo sa ilalom niini ang tanang matang sa mananap ug sa landong sa mga sanga niini magsalag ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod unya nga ako ang Ginoo. Maoy moputol sa habog nga kahoy ug mopataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mopalaya sa lunhawng kahoy ug mopalambo sa laya nga kahoy. Ako ang Ginoo, nagsulti niini ug tumanon ko gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo,
maayo gayod ang pagpasalamat kanimo. Ginoo, maayo gayod ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan o labing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa kaadlawon ug sa imong kamatinudanon sa tibuok nga gabi. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ang matarong nga tawo mulambo ingog palmira, ingog sidro sa Lebano mutubo siya. Sila nga gitanom diha sa balay sa Ginoo, mulambo diha sa kahawanan sa atong Dios. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Mamunga sila bisan diha sa katigulangon, makusganon ug maligon sila. Nagapadayag unsa katarong ang Ginoo. Ang akong bato diha kaniya walay kasaypanan. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ang mga sumusunod ni Kristo nagkinabuhi pinaagi sa pagtuo ug dili piniagi sa unsay makita sa tao. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Atong paminawon. Busa, kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita, nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo, ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang giharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala siya niya masabti. Ang yuta mo ay nagpatubo o nagpabunga sa tanom. May muuna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay, unya ang busok nga mga lugas. Ug ini ka hinug na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi ko ang giharian sa Dios. Nangutana si Jesus. Unsa mang sa bingaya nga gamiton ko pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga mo'y labing gamay nga liso dinis kalibutan. Kung itanom kini ug mutubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko ug mga langgam, manugdon o magsalag sa lamdong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao ginamit ang mga sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala dili pa pinaagi sa sambingay. Apan ko nang iya ng mga tinunan lamang ang kauban, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maningson, mangutan ako, sa imong kinabuhi ba, no? Kanang nabatyagan ba nimo nga somehow God is with you? Murag naggiya kanimo, murag nagmuma kanimo, nagbantay kanimo. Do you feel God's presence in your life? Yes or no? No? It's there, no? It's there. Namalandong ko sa Ebanghelyo ba especially, no? Malandong ako nga pulong pa niini nga giharian sa Dios sa masa ka binhi nga itanom. Nya kini muralag sa wa mahibaw iba, no? Nitubo, nilipang ug namunga. Pero mura bag unaware. Nikalit lang. No? As if mayon na to na bugas, unya nitubo lang. Makita ka ba nga kung kini nitubo, wa di ka matikod ang tao tungod kay the hand of God is there nga nagpatubo niini. Bihira sa Dios kuno sa masa kabinhi kuno nga mustasa liso sa mustasa nga gamay kay liso. Kung nahimong dako ba? No? Nahimong dako. Gamay kayo. Pero di ta aware nga di ay sa liso nga gamay, dunay gitaw to kay gayon nga mudako kana. Kung napadako niya na mga igsoon, ninguta, we cannot explain it. At labing siguro, na ang kamot sa Ginoo ni anak. God makes it happen. Babaga, na ang gingirian sa Dios na uban ka nato. Katingali, mapadayag niya diha sa ito ang mga pulong nga hatag niya sa mga grasya itong madawat, no? Sa itong pagtuo, kini mamatigdan mo ang paghari sa Dios. Nga siya, nag-auban ka nato. Niyo, mabatyagan niyo ba? Nga ingon, ang gagmay, mahimong dagko. And you gotta explain it, but there is God's hands on it. Bago lang ko naabot sa pilgrimage, almost 3 weeks. Muna nga ma-jet lag pagamay. Sa namalandong ko si Ebanghelyo karon ba? Murag nakaingon ko nga ang akong experience ito ang pilgrimage has confirmed, no?
Kaya sa pilgrimage, daghang kay tang giadto, pero especially ang pagsuri nako dito sa Lourdes, no? Sa France, no? O dito sa Fatima, sa Mahal nga Birhen dito sa Portugal, dito sa Spain, no? Also, dahil kagiyon na ko nga nisuri ko sa mga dagko kay mga simbahan jud ba, no? Kay pagkato sa Barcelona, sa Rome, sa Barcelona. O sa kabutan sad nga, I have met a lot of people, many people along sa pilgrimage, no? No, if I may share with you, nga ako kinibit ang Ebanghelyo karon murag ni confirm gini siya. Kaya example dito sa Lourdes, lay pa ka mo nag-adto dito ba? Ikato no pilgrimage man mo atong gibuhat. Ikato na dito sa Lourdes, no, moapil ka sa bagang mga tao nga mo sa misa, sa posisyon, no? Sa posisyon ug ngadto sa mga kalihukan gyud, no? Nga Diyos nun, sama sa Fatima, sa penitential rite, sa tanan, ikang maapil ni ana ba? Nga makiingon ka nga, and every day this is happening sa kalibuan ka mga tao nga naa kada adlaw sa laing nasod yun nga naa doing that. Ma-amaze ka, no? Nga kitang hibaw ba nga kini in taon nagsugod lang ni sa pila ka bata nga gitagaan og mensahe sa Mahal nga Birhen, a message. Ura ba usara ka binhi ba nga giisulti diha. Ngayon kini isulti sa tibuok kalibutan. Ibang mata sa istorya ni ana. Pag ambit niya sa mga bata, sa daghang kay mga problema. Pero no, after that, nakaroon, maroon ng panahon na, what has happened? It's a big thing ang pagtuo sa mga tao. Makita niyo ba, mga masagiton nga tuwa dito with hope and prayer. Ang blessing na dawat sa mga tao tungod sa gitawag tuga sa miracles of Fatima, message of Fatima and Lourdes. O mga debosyon nga naa across tibuok kalibutan, it has gamay nga butang, gamay nga tabo, poor people, mga batang pobre kayo. And then a message was there. What happened along the way nga dako magkainay? Only one thing, naang kamot sa Ginoo. It must be God sa Ginoo kini. I had a chance also nga sa pilgrimage na ako, bisita sa mga dagkong simbahan, no? Mga simbahan, gila ba? Beautiful churches. No? But one usa ka simbahan yun, kamurabag, nakapanganghagin ako. Kining simbahan gitawag sa Barcelona, kining sa Sagrada Familia. Sa inyong TV screen, I'm very sure makitaan magininyo niya ang simbahan na. Ma-amaze ka. No? Ang iyang structure ba, ang simbahan, igtanaw nimo, tutuyo ka, mura gini siya gitawag to the whole Bible is there. Ug mutanaw ka diha, mura kag makatikais ka sa Bible, sa life of Christ and the life of the church. Naa diha. Nga iksod din mo to. It's so beautiful the structure ba. Nga ang mabatigan nimo mura right away ma-feel juga sa sagrado sa lugar. Murag ang ginawa niyo, murag God's presence is felt right away. No? Amazing yun. Amazing. Pero, I think this is the most visited church in the world. Pastilan. Naglisod-migsod tungkol kay ang pagkadaghan sa mga tao, mga to. Pagkadaghan siya kayo yun. No? Magturo-turo yun. Puno. Lain-lain. Klases tao. Lain nasod. Lain tinuhuan. O bagay na ito, pagtuogin na ito, anak. No? Pero, once you get there, when you're there, lahi na. Murag, pingari mo, suod pa ka as a tourist ba, tanaw ka how beautiful it is. Pero di ko mahibong, kung when you're there, bisag lain mong tinuhuan, makasense ka sa God's presence that you become a pilgrim. You experience God's presence. Ang nindot yun sa kuan sa hisura o sa kasaysayan ba. Every rock, every stone there has a symbol.
Muna murag bukati makatikais ka. And you know, unsa na hitabo niya na? Nagsugod lang na, no? How it is built. Usa ka tao nga sinangalang Antonio Gaudi, no? Nga architect siya, nga tungod siyang gugma sa Dios o sa simbahan. Ang talent iyang buhat nga I will to build the church. He built it, he planned it. Pero nitabo lang namatay siya along the way. Pudihan na ang plano niya. And nagipadayon. It has so become so beautiful that wa gyud puas ang mga tao. Puno gyud kada adlaw. Nagtambong dito. And I am very sure yun nga this is one way of preaching the gospel tungod sa iyang gibuhat na structure. No wonder nga kini siya si architect si Gaudi Antonio karon iyang beautification process na. And he's being called God's architect. A dream damgo sa pagbuhat og simbahan. It has become so big and so beautiful. And it has attracted thousands and thousands of millions of people. And usang may makita lang ito, Jesus, God, the beauty of our faith. Beautiful. God's hands gini is there. Siguro gina siya kayo. Let's go to Rome. Hindi na ko na babuntagan man ta. So this is important. Let's go to Rome. When I was in Rome, nalipay kayo kay there were two priests that I had met that natagbuan nako, no? Nakontak nako. Nakailan nako. Do ka pare ni sila. And they were there, no? Nagwas lang doctorate, tanan, pero mga missionary ni sila. Diha ang ilang mission dito na sila sa mga Angola, mga lugar nga nagabi na jud kaiba. And they were there for updating. Na unsa man ning sila mga paria, nagyan ako. Because pakibawas lang diha ako, they went out of their way to meet me. I was so happy tungod kay kini sila, I think 30 years ago, mga kulitos ko ni. Kulitos taon ni. Gigming kini mga bata yung taon. No? And they were guiding me already. They were sharing their lives. Pagka tako na nila. Pagka they have their missions. They have their doctorate. Wow! And they have touched many hearts. And I couldn't believe gikan sa kulitos, a seed has been natanom Diyos ilang kasing-kasing. That vocation must have come. God's grace must have come gikan sa ilang pamilya o gila sa pagkakulitos. But one thing sure, kung naingos lang ni anak, is because the hands of God has shaped them. It is always there. Naanan kamot, sige no, He's assuring us. Things happen. Kunaan diha. Mabito, kita should be aware na kita usab dipugas ang Ginoo sa binhi diha kanato. Ang iyang presensya, ang iyang paghari, ang iyang. I would not. In fact, I would remember. I would like to. Gusto ko nga kita aware di pa karon atong isaulo Father's Day, no? Father's Day maron, no? Sa tibuok kalibutan, tanawa. I hope we would pray for our sa atong mga amahan, no? Iba biya kita nga kunwa pada ang seed sa amahan, wa sa ta dire, di ba? Pero hibaw sa ta nga ang mga amahan sa Giod, not only that seed but ang kadaghanan nato nakatagam ta anang seed of faith nga kung kita doon na tayo Ginoo simply because somehow ang atong ginikanan di ba mamahan nakatanom ni anak, no? So let us pray for them. If I may personally share, no, you know, kung ako ni aron ko pare ko, I've served the church for almost 44 years. And doing my duty, and must have touched and served a lot of people. Where do I get my vocation or kanang gitawag to importante jud kaayo ang kalarong kinabuhi. Ug wa pa lang ko kakita sa gamay pa ko nga akong amahan mo simba. Wa ko kita nga akong amahan mo luhod og rosaryo.
I don't think I will value the spiritual works, mga spiritual ng kalihukan. It's there. I have catechesis sa mga madre, pero the seed that I have seen in my father, that he prays, really made me what I am. Karang seed, ang Ginoo yun niya na, nga ni-shave, because I could not be a priest without the hands of God. Kitang tara mga igsoon, doon ay binhi ang gipugas nato. Ang pangutana, has it grown? Sa pagbunyag nato, na nang binhi, ibutan sa Ginoo. Kasa sa Espiritu Santo. Kana nilambo ba na, nahimo ba na tungod ang nahimo ba tang more loving, more forgiving, more humble, more charitable, that atong spiritual life ba? Has it? Na, kung musugo na tagmabalandong ang tingin na yung na ito makiingon nga, yung taon, kaya akong binhi, yung taon, ni kagar man eh. If God, I have God, but look, kung saan akong kinabuhin ako, maulang gihapon, maulang lahi, no? So, binhi biyan siya, it's God's time. Binhi kini, it will take time. Muna nagyawag kita nga, persevere and have patience, God. Patience. Because God is in control in His time na siya. Namutubos ng kinabuhi. Di na madali. It will take time. Yun ko sa atong Santo Papa, Saint Pope John the 23rd, di istorya, nga siya kuno murag naglabada yung kay problema sa simbahan, di siya katug, na-stress na sa pag-ayaw, o diha nga nakatug siya, gipadamgo siya sa Ginoo. Ang Ginoo, ni-appear niya ingon, John, ayaw kaguol, ayaw be at peace. Kay timan ni John, ako gihapoy nagdala sa simbahan. I am still in control of the church. Just trust and persevere in me. Mga igsoon, ning kinabuhi na to sa haba. Kung one ay kita wag to, one ay maminaw ka na to, believe me, God listens to you. Kung sa to ang kinabuhi, murtag what atay ka istorya gyud nga magsabot, you can always talk to God. When our needs is what atay kapainan, God provides for that. Because God is in control in our lives. He is there. Naghari siya. In His time, He will rule. Amen. God will win our fight. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahong sa tanan. Mabuha sa langit o sa yuta. Yesu Cristo, yung anak kabugtong Ginoo to. Param ko sa lang sa Espiritu Santo. Yan ni Maria nga Birhen. Kasag-kisag ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay gidubong. Mikunsan sa mga minatay. Turok adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagligo sa tuo sa Dios, Amahan magagagahong sa tanan. Kadito mabalik siya. Ako sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaabitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, sa makabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Magamo kita sa Dios Amahan nga nagtisok sa liso sa iyang harian o nagpatubo nini sa paaging katingalahan. Matag pangamuyo kita miingon, patubua kami Ginoo. Patubuan kami, nga niining tuig sa mga klerigo o konsagradong kinabuhi. Ang simbahan mahimuuntang matahom nga silunganan sa gugma o kaluoy sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. patubuan kami, Nga pilion unta sa mga pangulo sa kanasuran ang malinaong paagi sa diplomasiya diha sa pagresolba sa nagkadaiyang konflikto sa teritoryo o polisiya. Magampo kita sa Ginoo. Nga hatagan unta nato
ug dakong bili ang mga gagmay nga liso sa mga maayong buhat. Kay kabahin kini sa atong panaw, padulong sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, makakaplag na unta silag kahupayan diha sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga Simon Senior Teofilo Kamumot Obispo, kansang kinabuhi, nahalad sa kabus ug masakiton, mabayaw na unta sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga sama sa mga langgam nga nakasalag sa kahoy sa mustasa, ang mga kalag sa nangamatay makadayon na sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Nagugmaong Amahan, kahibulungan ang gahom sa imong gugma. Kaya sa kami ubos sa landong sa imuhang pag-amuma. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Magapo kita kining sakripisyo dawatos nga maha magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakrisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagkaig ug pagmaya sa iyong anak. Galang sa kasalanan sa Dios na santos nga simbahan. O Ginoong Diyos, nining panog bino, gihatagan mo kami og kalanoalang sa lawas ug sa kalag. Ang satos nga misa magbago unta sa mong kusog. Maghatag ka na mo kaayo sa kalag ug lawas. Kini ang gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo man kaninyo. Nausap kaninyo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Ibayaw nato sa Ginoo. Salamat kita sa atong Ginoong Diyos. Amay ug mata. Santos nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayod magpasalamat kami kanimo kanon na ekstanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya kining katangalahang buhat, pinaagis Misteris Pascus pagkabanhaw.
Gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon. Nga niya ng himaya. Tungod ini ginganlan kami karon, piniling kaliwat harianong mga pare, lungsod nga balaan ang katawhan nga iyang kaugalingon. Aron among isangyaw sa tanang dapit, ang gagahuman nimo nga nagtawag kanamo, gikan sa kangit-ngit nga na sa matahumo nga kahayag. Busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, dig silang way hunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Santos nga Ginoo Diyos sa kagahuman, daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosanna, Hosanna, sa kahit taas. Santos, gay kayo inutuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinalang ka namo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas, mihatin ni ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, pasalamat o pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasahilo. Buhata kaniyang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo ubalik Ano paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo. Tugay mo kami giisip nga ngayang nga mga tubag mo alagad kanimo. Kimo kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Hinunimi mong simbahan sa tibuok kalibutan, maghingpit kami din sa gugma. Ubang ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinunimi mga igsuon nga matay. Malaom mga banhaw sila tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan kaniya magkagagahom nga amahan. Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamiton ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, at agi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayo sa ng kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo manang ihalian, ang laong kay himaya. Angkot sa kahangturan, Kristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, kung na'y manaag kaninyo. Makita ang panaginig sa unahin. sala sa kalibutan. Kaluoy kami, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawat ang sasala sa kalibutan. Kaluoy
ko rin sa Diyos sa gawagtang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Daw, sige sa bangkete ito sa kinabuhing daya. Mag-ampo kita. O Ginoo kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matur nga kahiusa ug kalinaw. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinawto nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkamong gipili siya aron maghimong santos. Ang iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nabuhi ug hali ubang kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ato ang pasalamat sa ato ang mga sponsors ug donors. Atong choir, the Brothers of San Pedro Calungsod. Thank you very much. Atong pilgrims, ang Archdiocesan Silverio L Board and members with Mrs. Vicky Pazual, President. No? Niyas lang ka na ito, Dre. Atong World Apostolate of Fatima sa Cordoba, Couples for Christ, Aurelio Chapter. And of course, ato ang children's of Our Lady of Fatima, ito mga bata niya, here. Offers, Jenna Bunghanoy, Joy Catalia, pilgrims and non-pilgrims. Salamat sa tanan niya karon, leaders, servers, o tanan nga niya nag-abag sa Santos nga Misa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manlangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos ng misa dahil inyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayro't ihayag purin siya, ang ating ibunyag awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus de Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Saan man na? Oh, ako ba na itong karga? Ready na? Pagbaya? Ang kaning madabit-bit na ako, bakit ako na doon ha? Ikarga na sa kanya ng uban, kaya di na ako kada ato. Saan mo rin? Mulakaw na ka? Punta sa airport mag-abot kitang tanan ng grupo. Excited ako sa itong pilgrims. Sa pilgrims? Magkanto ako sa room. Excited sa mong pilgrims? Oh. Sakto ka na. Ano man? Di ba kuyog ta sa Pilgrimage mo tingali. Di kibayra na. Mag-unsa o asa-asa ka? Unsa imbuhaton Adto dito? ko sa room.
Kapag ito, papapicture ko. Ha? Ang dama ang kandira na danan mo. Ako ready na ko tanan, ha? Awa Ang ra. mga ilisara ko, makinis-inis ko dito og sinira. Sa lain-lain lugar, magpa-picture ko dito. Ikaw? Nagraw-raw mo yung tawhanap. Taka naman siya yaw-yaw. Ay, nausa, mangga. Magunsa ka mo adto dito o magkiat. Mao ni tuyo na to dito. Magkiyat ba mo sorry-sorry man ko dito? Sorry na mo adto ni tuyo dito. Abi daw sa. Di ba, mingon man kanako, lab, manguyog ta sa pilgrimage ha. Maunang kandidat ha, mo nagastoso nato ha. Ay, nalala- Niuyon ko unya karon masuko na noong ka magpa-picture-picture ko dito. Anong ka naman yung taon nga di anak mo yung importanteng buhato na to dito. Uy, dili mo na mao. Magunsa man na mag-pilgrimage. Ginoo. Magunsa man na ita dito. Okay, or kika pa juga sa pilgrimage, no? Di man nga, karang kung mag-pilgrimage gini ka, lahi ni siya sa turista ka. Turista gini ka, musuroy ka, ngita kang kalipay, bakasyon, no? Happy. Ang pilgrimage usab, naana siya. Pero ang imong tumong mo ng mga lugar, simbahan, shrine, nga kansan tuyo ni mo mao, nga ikaw, nga sa imong kalagnong kinabuhi, no? Deeper sa imong kinabuhi, mas ingon na to, mas maduol ka sa Dios. No, mag-pilgrimage ka ng iriyaha para, for example, for healing, for strengthening of your faith, no? So, bubiyahe ka, pero ang imuhang journey, spiritual journey ka na siya, ang tumong mo gina siya. Usa na siya kapanaw. Mabitaw nga, nindot kayo kung kita mo apil o pilgrimage ba, kay makapahimsog man itong kalagnong kinabuhi, no? Sa area. Mo na nakalahi, no? Kalagdo na nga journey to enhance our spiritual life. No? O mingon na to nga, di man iba ya nga ang kinabuhi sa tao sa kini ka pilgrimage, no? Wa man ta ayon na aning kalibutan nga magsulusuri lang tayo tuyok sa kalibutan, mag-silpi-silpi ba, no? Na pero ayo kalimti aning kalibutan na nagpanaw ta ang ato ang destino sumala sa Ginoo ngadto sa gingharian sa langit. Muna sa atong pagbiyahe ay jud kalimot to walk with God, to be guided with God, kay ang atong tumong balik sa balay sa atong amahan. Muna pilgrimage yun nga ato yung the last journey, no? Final. Hinod kayo sa tuangan hikanong gibuhat. Mga pilgrims ka mo niya sa simbahan. Kung niyaman mo, pilgrims ka mo to attend the healing mass. See? Mauna siya. Nya kaninot aning pilgrimage, kay tungod kay kini imo maghihalad sa Dios, ikaw mukuyog ini dunay jud kay grasyang madawat. Grasya. Kapasiluan sa sala, mga indulhensya. Because it is inuumay imong tuyo sa kinabuhi. Muna ito kalimtan yun, no? We are pilgrims in this world and we are journeying towards heaven, ang final pilgrimage. Amen.